Dili nato ning madala sa atong kamatayon sa ikaduhang kinabuhi. Walay bisan usa nga madala nato bisan usa ka single mga igsoon. Welcome back to Born to Praise TV channel. We are created to praise and worship God. Muna nga ang pulong sa Ginoo gi-remind duol ta kanunay sa Dios. Sa matag duol nato mga igsoon, usa ka na pag posisyon sa clock, di ba? Pag posisyon sa clock, pag ana dito, hangtod malibot niya mga igsoon ang tibuok nga diametro, tibuok mga igsoon nga circle. Muna ang relo nagsimbolos kalibutan. So kung magpabilin o magpadala ta mga igsoon sa mga babag ining kalibutana o di ta makaduol sa Dios, paninglan ta sa Ginoo because we are accountable. Paninglan ta sa Ginoo mga igsoon sa mga sama sa estudyante nga naghatag gitagaan siya sa iyang mga maestra o usa ka assignment. So kining pagduol nato sa Dios mga igsoon, ang atong teacher mao ang Dios. Nagmando siya kanato, mo ni imong assignment. Panahon sa Domingo muduol ka sa church. Mo ni ato ang trabaho mga igsoon. O di lang panahon sa Domingo muduol ta sa church. Kay kung maora na ang ato ang basihan, pwedeng mahutdan ta magkakunod ang ato ang lana, pwede na siya mga igsoon. Muna nga gihatagan nato mga igsoon, gisusama ang atong pagpangalagad sa Dios sama sa usa ka lampara aron nga kung asa tong kahayag muduol ta. Since God is the source of light, siya ang tinubdan sa kahayag. Mula kinsa atong duolon mga igsoon sa panahon sa muduol ta sa Dios. Ang Dios mismo kay siya ang tinubdan sa kahayag mga igsoon. Dili na kinahanglan mga igsoon nga wala ka otas tibuok kalibutan, lakto nato atong tibuok kalibutan aron masatisfied ta, aron maangko nato mga igsoon ang atong kahayag. Makita nato ang kahayag mga igsoon diha sa Dios o dili na mga igsoon dapat pa natong haguan. Dili na dapat nato mga igsoon pagsampit nato mga igsoon automatic mo flash ang kahayag mga igsoon sa dihang muduol ta diha sa tinubdan sa kahayag nga mao si Jesus. Niyo si Jesus na I am the light of this world. Si bisan kinsa nga muduol kanako dili na mulakaw, di na maglakaw diha sa kaligid. O mao ni mga igsoon ang fulfillment nga gisulti sa Ginoo. Ang ikaduha mga igsoon kini gitawag nato hisgutan nato mga igsoon sa atong pagduol kining katuyuan sa atong pagduol. Unsa may katuyuan nato sa atong pagduol mga igsoon? Okay? Balik ta sa bersikulo 22, no? Ang katuyuan sa pagtuo atong basahon. Damo kanako aron maluwas kamo. Katawhan sa tibuok kalibutan kay ako mao ang Dios o wala nay lain. Sa ato pa ibutang sa imong una-una ang imong katuyuan sa pagduol sa Ginoo dili aron makita ang imong gusto makita. Dili gusto ang Dios na aduna pay rason nang muduol ta sa Ginoo. Ang iyang pinakarason siya kay naman siya mo tinubdan sa kahayag o siya mo tinubdan sa kaluwasan aron kamo maluwas. Mao ni ang sugo sa Ginoo. Mao ni say katuyuan sa tong pagduol sa Dios aron kita maluwas, aron kita makabaton sa kinabuhing walay katapusan, no? O aron kita mas masangkap mga igsoon, mapuno kanunay ang atong kupa diha sa kadasig sa pagpangalagad sa Ginoo labi na ni ulahing mga adlaw. Sa ulahing mga adlaw mga igsoon, nagingon diya sa Timoteo na mabugnaw ang pagbati sa mga Kristohanon sa ilang pagpangalagad. Since nakabalo na tani mga igsoon, we are aware base unya usakas mabugnaw. Ang usa sa timailhan nga nabugnaw ang tao, wala na'y passion, wala na'y interest na maduol sa church o maduol sa Ginoo. Kaya ang iyang una-una, bisan muduol o madilit muduol, mabuhi raman gihapon. Naginhawa raman gihapon. Tinuod? Tinuod. Pero kumusta? Kanang ginhawa, asa taman. May ang tabas nga rin na tao ginhawa.
May untag walay kinutuban na ginhawa, pero aduna may kinutuban. O gunya pag humani ini, matod pa mga igsoon sa gisulti sa Dios sa Hebrews chapter 9 verse 27 nga ang kamatayon usa ka appointment. It is appointed to man of man to die once, and after this judgment. Appointment gani mga igsoon mo ni atong atubangon. Ang kamatayon mo ni siya atubangon nato busugutag sa dili. Adunahan man ta o pobre, may kwarta o sa walay kwarta, atubangon nato ang kamatayon. Dili o walay makagarantiya nga kita mo donar ni kalibutan. Biyaan nagyapon ni ang atong gipundar. Ang kalibutan usa ka training ground, usa ka dapit diin diha hulmaha ang atong pagkatao aron na mahimo tang deserve. Takos ta nga moduol sa walay katapusan nga pinuy-anan nga mao ang langit nga gitrigo nga gi-introduce sa Ginoo sa ato ang kinabuhi samtang naa pa ta dinhi. Nan kun dili ta maayong pilihan sa gagmayng mga butang, then dili usab ta kapiyaran sa dagkong mga butang. Munang ang Dios mismo nagingon, dangop kamo kanako aron maluwas kamo. Mao ni ang atong katuyuan mga igsoon nga niarita ni duol ta sa talat sa Dios. Aron una sa tanan atong ihalad ang atong lawas kalagog espiritu, buhing halad o makapahimuot sa atong buhi nga Dios. Bali guula sa Dios mga igsoon kung dili ka makaduol sa Ginoo. Guol gid kay ang Dios. O atong hinumduman nga ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta adunay marks of personality. Sama sa tao. Na kung pakyason mga igsoon sa tao, ang iyang katao guol. Katong will, power o emotion. Mo kini ang marka nga ang Dios bation usab. Bation sa Dios mga igsoon ang gipati sa tao. Walang makasabot siya. Kung ikaw malipayon mga igsoon, mas labang malipayon. Apan kung mag-uol ang Dios, wala na si bisan kinsa nga mga igsoon, wala na si bisan kinsa na makasakang ani mga igsoon. Hallelujah. So, ang pulong sa Ginoo mga igsoon, kanunay na kinahanglan kita kaluwasan. Nganong kinahanglan ta kaluwasan? Tungod sa sala. Kini dili pagduol sa Dios, sala na siya. Kaya naman, kung ato ang tagang meaning ang sala, sin is missing the mark. Di ba? Ang sala, mga igsoon, na nakabsat ta, nawa, gi-violate na to mga igsoon, ang mga butang na gusto ipabuhat sa Ginoo sa ato. Muna kita mga igsoon, kanunay ta nakasala.